ay laing tuyo dire. Dili relihiyon, simbahan o sa ngalan simbahan. Ang atong tuyo sa kinabuhi ang naghatag pod ani nga mao ang Ginoo. Amen. Every time sulod jud kag simbahan, ang imuhag yung tuyo ang Ginoo ang naghatag sa imong kinabuhi. Di po ka mayong simba ko ato ilang simbahan. Dili, simbahag yun ang Diyos. Ang Diyos gyoy atong tumong. Amen. So Santiago or James chapter 1, ato ta sa James. James chapter 1 verses 19 to 25. James chapter 1 verses 19 to 25. Sa Bisaya ani Santiago kapitulo 1. Bersikulo 19 hangtod sa 25. Manindog ta mga igsoon. Balik ta sa pagbarog. Santiago kapitulo 1 bersikulo 19 hangtod sa 25. Ningon diha. Minahal kong mga igsoon, timan-i kini. Kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati, apan dili madali-dalion sa pagsulti o dali nga masuko. Ang kasuko sa tawo dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Verse 21, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan og daotang mga buhat og dawata nga mapaubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Verse 22, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Pinaagis pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga nanamin og makakita siya sa tinuod niya nga itsura, makasudong siya sa iyang kaugalingon apan inigpahawa na niya nalimot lang dayon siya sa iyang itsura. Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tawo og magpadayon sa pagsunod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton kay dili man siya kutobra sa pagpamati. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo sa tanang kinabuhi nga niya. Salamat usab sa imong mga mensaheng naghatod kanamo sa kaluwasan. Mong pagampo nga ang imo gyud nga balang espiritu mo hari sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Gamitan ning mga pulong, pinaagis imong balang espiritu nga mag-convict sa mga kasing-kasing Ginoo na ay tandog ang kada usa. Salamat Lord nga ang imong mga pulong may buhi gyud nga paglaom nga motulid sa hiwi namo nga mga pagkinabuhi. Pinaagi niining mga pulonga padayon nga magakalig-on kami sa among pagsalig, paghigugma ug pagtuo kanimo. Salamat Lord sa tanan nga maabot aning tinguga, dili makaikyas sa panalangin Ginoo. Sa among mga pagsulay, salamat kaayong naa ka nagauban ka namo. Mong giampo ug pasalamatan namo dili makasakmit ang kaaway sa mga mensaheng among paminawon karon. Madawat namo ni gikan kanimo o among mahigugmaon og langitnon nga amahan. Pinaagi ra gyud sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsuon. Ang dakong kawaladon sa kinabuhi. Sa batanan, dakong kawaladon sa kinabuhi. Muni atong hisgutan mga igsuon kining dakong kawaladon sa kinabuhi. Maghisgot na gani tag kawaladon, moingon tag kulang ta sa kaalam. Kawaladon kanang di ko ka eskwela kay wa ko'y gasto. Kawaladon kanang mayong kag ang atong pagkaon sa balay, di gyud ingon ana kanindot. Maghisgot na gani kag kawaladon kanang moingon ka nga kani nga kung bahay ba nindotag pag-abot sa panahon maatopan na ni, manindot na ni, makaplastar na ni. Or moingon ka nga ninduta pag in the future na ako ikaw galingong balay. Na ako ikaw galingong sakyanan. Ninduta daghang kawaladon. Amen. Kawaladon sinigugma. Ingon pa tong Wilson ganina. Oh, ito may ka-ICM ba? Ingan siya, ano sa tayo mong iyon ako? Limot ko. Naghana na niyag ni angay na niya, no? Pero
karon wa nagiusa. Hotdan day. Kining kawaladon na mga igsuon. But karon nga kagabion di ta maghisgot og literal nga kawaladon nga kanang imuhang mga pangandoy tinguhag, mga gamiton or unsa aning kalibutan na. But ang atong hisgutan nga kawaladon mga igsuon kining espirituhanon nga kawaladon. Munang gitawag siya dakong kawaladon kay i-compare nimo ning mga kawaladon nato ibabaw aning yuta di ni ikatandi sa gidakon kinahanglan nato sa espirituhanon. Kinadakuan kaayo. Mauna nga, dili gusto si Lord nga magpabilin tang naas kawaladon. Dili gusto si Lord nga magpabilin tang daw nakilimos. Or unsay tawag ana? Katubitang niingon dito nga ang Canaanite woman, nga ningon siya, tabang itaon ng akong anak. Patingon ng Ginoong Hesus nga, dili pwede. Ang unahon na ni, ang mga anak, ang sakop sa panimalay. No? Mga dili ni pwede ihatag ngadto sa mga iro. But itubag tong babaeng ningon siya nga, yes Lord, dili ko takos, di ko angayan. Pero bisan ng iro, makakaon man sa mumo nga matagak, gikan sa lamisa sa agalon. Nakabalo ka mga igsuon, mumhura sa panalangin sa Ginoo, mumhura sa kadaugan, kinadakuan na kay naalang nato. How much more kung magpuyo gyud ta mga igsuon nga buhong kaayo. Kasabot mo anang pinulungan nga buhong kaayo sa ato ang henerasyon karon lisod ng sabton. Mayong kay kag buhong kaayo kanang tanan nga imong gusto na ani mo. Og mo na gipangandoy nato mga igsuon. Amen ba? Walay usa nato nga nagampo nga Lord. Sana Lord magsakit ni tanan sa among pamilya. Unya Lord, ang among pamilya kaunog anay, unya luparon sa bagyo Lord, please. Walay nag-ampo ingana no? Walay nag-ampo nga Lord, matabunan may utang Ginoo. Please, walay nag-ampo ingana. Ba't kita nag-ampo mga igsoon nga mauswag ta, maligon, madagaya, naay kalipayon, naay gugma, kanang makita nimo komportable ang pamilya. Ba't sa pagkatinuod lang mga igsoon, kining atong dako kayong kakulangon maoy atong unahon. Hello? Unsa na nga dako kayo nga kakulangon mga igsoon kining atong spiritual. Kinagrabehan ni. Munang niingon si Lord nga kinahanglan gyud tang mamati. Kanang Matthew 13 verse 9 niingon siya, ang naay dalunggan mamati. Hikapa ko no basig nabilin ba? Hikapa lang. Sige mamasig wala daron. Ingon siya, ang naay dalunggan mamati. Wala na siya niingon nga, ang naay dalunggan magsigyaw-yaw. Hello? Kasagaran mga igsoon, ganahan kita ka ng siging kita, mao'y magyaw-yaw. Mahuman lang hatibok hapon, sigyaw-yaw. Nya pa, ikaw ra, gayaw-yaw. And then, di kapoy kayo nga, mulingkod ka sa atubangan sa tao nga imo siyang paminawon gikas pagsugod hangtod mahuman. Kinakapuyan kayo na. But sa pagkatinuod lang, nagsugod ang kadaugan sa tao, nagsugod ang kapuno sa tao, nagsugod ang pag-uswag sa tao, kadaugan sa tao, pag-angat sa kinabuhi sa tao, nagsugod na sa pagpamati. Muna mga estudyante, paminaw, yun mo og ayo. Paminaw, yun og ayo. Mga estudyante, paminaw, yun og ayo. Kining mga professor, kadaghan gyud kong nabatuan o kanang chalkboard o kanang eraser. Mulamak ang yung chalk ane sa eraser ni pak. Kadi maminaw mag-discuss po may amo ba magkusianay, magtirahanay. Di ba kabantay mo na mga bata? Dito sa likod, ga-lecture na dito si David, ingana. Ang ban po mga bata gakalingaw pug pitik. Ya ang mga ginikanan kay bisag gisultian na nga before sila mugikan i-check og nagdala ba silang mga lastiko unsa na mga garter kay arong dili makaproblema. Sagdan ang punato itong mga anak. So, ma-stress og ayo tong nanudlo dito kay magpiktan na man sila. No? Labi nag-lack of interest ka, di gyud ka, maminaw. No? Na yung mga estudyanteng pilion ang subject. Tingala ka, bright lagi kayo ni siya sa math. Bright lagi kayo ni siya sa
Kamao kayong mo drawing bright kayo sa math, pero mag-English na gani, bisag spelling lisod kayo. Hello? Usa sa kailan ako ng architect, ingon siya, ikaw suwat diha, pastor, kay lisod kay kong spelling. Architect siya, tanang number, bisang palayugon, tanan. Kamao man siya. Ingon siya, ikaw suwat, wa siya kabalo nga, di po ko kamao mo spelling. Hello? May gani, kaya cellphone, mo ramang ibutang dito, mo automatic maggawas tong iyang. Grabe ito kayo. And then, lack of interest. Mauna mga igsuon. Now, karon paminawan eh. Pag sa imong panimalay, dili kayo ka maminaw sa ginikanan. Kung ani sa church, di kay ka maminaw sa imong pastor. Kung adto sa eskwelahan, di kay ka maminaw sa imong teacher. Inig-abot sa panahon, ikaw ang hingtungdan sa gitawag og dako kayong kawaladon. Dili kawaladon sa mga butang, dili kawaladon sa mga kawaladon sa kaalam, ilabi na sa espirituhanong kaalam. Kana ganing tapulan natang magsusi sa tong kaugalingon, kana inong kang basahan ni pero tapulan ka kay nindot gyud tong naay magbasa unya share pa mo pasabot nimo no? So, nanay nagbasa na po nagpasabot pero di gyapon ka ganaang maminaw, lack of interest. Especially sa kadaghanang testimonies mga batan-on nga mudong og mga Bible studies, mga jam, mga youth camp kay parang makamit dito mga gwapuhon. Parang naay makailang bag-uhong nawong. So kung ingana ang tumong inigabot ana sa panahon kinagrabihang ang kinadak-an gyud na nga kawaladon sa kinabuhi mga igsoon. And nakaibalota, paminaw ha, pag naakas dakong kawaladon sa spiritual, mo reflect na sa mga butang pod sa imong palibot. Tinuod yun eh. Tanawa ra gyud og ayo. Now, di ka gustong malimbungan, no? Bisang palit lang kag isda o sa kagramo kulang murag. Tanawa ko subi. Patungig tulo, kulang. Di ko ka gustong malimbungan. Or mosakay ka og bus. Unya usa ka 100 meters ang imong balay, unya diha ginaog na kadaan. Nya sakto kag plite. Reklamo to pag unahan doy. Kadi ta gustong malimbungan. Pero sa pagkatinuod lang ang dako natong kawaladon, ang hinungdan ani kita mismo nga naghimo sa pagpanglimbong sa kaugalingon. Kanang sige rag duwag duta, duwag Mobile Legend, kanang usik-usik, siging gausik og panahon, siging barkadista, sige rang gausik yung panahon. Galimbong na silang kaugalingon. Nigabot anas panahon, luuya guna kaayo. Kinaluuyan, mo nang paminaw og ayon ni. Ingon siya sa verse 19, paminawa ha, minahal kong mga igsuon. Ang gipasabot ani ni James nga mga igsuon diha sa Ginoo. Pila ba igsuon diha sa Ginoo? Ingong amen. Naman po igsuon sa tubaan. Tinuod bitaw na. Na igsuon sa madyungan. Brother, na po igsuon sa bitaw tagay. Tinuod bitaw na mga igsuon. Close gug kaay na sila. Sa pagkatinuod lang kining tagay mga igsuon. Inom-inom na inig ka pangahubog ana. Grabe di mo kay sa asawa pero mohalok sa iyahang barkadang hubog. Ewe kay love kay kanako. Ungiyana ba? So na po yung mga igsuon ngayong ana. Pero ang gipasabot ni James, igsuon nga nagtuo sa Ginoo. Wala niya panganlik relihiyon dire kay ang Ginoo wa nang ginahanglan sa inyong relihiyon. Ang gikinahanglan sa Ginoo ang tinuod nimong relasyon diha niya. So mo to nga bisag imo tanang simbahan o wa gay tarong kang relasyon na limbong yo kasi mong kaugalingon. Amen. So kinahanglang andam kamong tanan sa pagpamati. Kabalutang mamati. Kay di gyud ka makatugkad sa unsa gyoy problema, unsaon pagsulbad kung di ka kamaong mamati. Ikaduha, pag namati sad ka, dili ka kay muriak dayon. Kami ang kasagaran problema namo mga pastor kay di madunggan namong side. Di madunggan ba? Nya react dayon ta usay mga madungog nato, ngana din ngana na sila ngana. Na? Mang dili gyud dapat kamaotang maminaw pero di ka dayon ing ana dali-dali dayong mo-react. Paminawa kuning ayon ingon siya. Kinahanglan nga andam kamong tanan pagpamati. Apan dili madali-dalion sa pagsulti
o dili masuko. No, minaw ka, di yung paghuman yung lagot na kag-ayo ni Jimar. Yawa ka kabalong ang gapang sulti da ni Diyos Justin ni mo, puro na palabaw. Kabantay mo, anak nga, kung na'y tawong magstorya ni mo nga kana si Sir Ray, kuan man na siya, nadugay niyang inistorya ni mo, ang taong wa ni mo kailhin, nga gisigin niya, panugilo ni mo, naglagot na kag-ayo niya. Tama? Hello? Mumita mo kalitrag ingong, wali-wali siya, unya. Di man automatic man, mo respond man dayon. So, dapat dili ka dali nga mo react, unya, masuko dayon. Then, ningon siya sa verse 20, ang kasuko sa tao, dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Diyos. Karon na ay problema. Kabantay mo mga igsuon, pag naan ay problema, especially ikaw, ginikanan ka, imong anak nakaproblema. So, og areta sa binalaod, moingon dayon tang, naay due process, naay due process. Unya kay, di naman kakahuwat, anak. Di naman kakapaabot, anak. Kay madali-dalion lagi ta. Diretso na. No? So, mauna nga magka-problema mga igsuon. So, ningon diha, naana ang kaguliyang, unya ang imuha pagyud nga response. Kalit nga na ay emergency, kalit nga na ay panghitabo sa pamilya, unya ang imong pagresponde, ratol ka, mabalakon ka, masukanon, mas mudako ang kaguliyang, mas mudako ang kagubot, munang paminawan ni pag-ayo. So, ang verse 21, unsay rason, unsay may buhato na to. Ningon siya, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan. Kanang nas imong tapad ina isalikway na brother. Ngilad nga batasan. Kabalo ka mga igsoon, naman tayo mga ngilad nga batasan, gipangluklok ra og magsimba. Butang ras bulsa, pangbutang nga rin, pang sudras bag, inig uli, baluno na po. Hello? Naminaw pa tanan? Naminaw pa ta? Amen? Minaw ta. Kasagaran na bagyod, bastag nanay magstorya, maghimo pog treks ning uban. Dili lang na sa balay may tabo. Apil diri sa church. Imagine ano dito ga share na tong usang batanon. Ang uban pod sige gihunghungan ay ga istoryahan ay ga birahan ay patingalig buhok. Di mauwaw ba way kaikog. Tinuod bitaw na. So, ang karakter nato sa eskwelahan, sa balay o sa church parihara. So, inig abot sa panahon pertin dakuas kawaladon. Kay naa may panahon sa pagpaminaw. Ingon ang Ecclesiastes chapter 3, naay panahon ang tanan. May panahon sa pagpaminaw. Kabantay mong nanay magstorya, napoy mo sige istorya. Grabing karakter sa Pinoy, no? Sulay mong tambong mga asimble. Hindi ko ganahan na ng asimble-asimble. Istorya na dito ang kapitan, istorya na, ka-istoryahan na, putong uban, ang ilang ipang istoryahan kay kabahig, mga gasolina ni mahal, mga... So na ang kawaladon, inig pauli. Unsa ganito gisgutan? Unsa ganitong gisgutan ganiya? Nalingaw mong gupumig istorya. So, muabot yun ang dakong kawaladon sa time maghihatag ni Lord nga maminaw ta, pero di ta maminaw. Kaya naanad man tang, mo atin ragsimba, barog-barog atong gawas, yung naanad dito. Bahala na kung sa ipangyaw-yaw diha. Yan uli na to. Unsa may humili. Ambot ato ay basta kay gahisgot no kabahin og di lagi maminaw. So naa diha ang dako kayong kawaladon. No? Then ang nagstorya ana dako po na kayong insulto sa iyaha. Kanang nagstorya siya unya. So ni silang nagistoryahan na yung pugilaha. Dako kayo na nga insulto. So kana bang atong awit nga sa tinuod lang awitan nato si Lord. Gibati ako sa panggigugma nimo, pero di ka maminaw niya. Sigir nimo siyang ginsulto. Munang ato dyan ang paminawon pag-ayo. Tanawa ha? So, sa likway na to, mga daotang mga batasan, o daotang mga buhat.
og dawata nga mapaubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios. Kabantay mo mga igsuon, pag ang imong kasing-kasing nabalot sa garbo, pag naigo ka sa word ni Lord sa wali, mo ingon ka, ako igo adaw niya. Mo super science ayo si Sanggoko, maglagot eh. Basta maigo bitaw sa pulong sa Dios. Pero sa pagkatinuod lang, maunay atong gikinahanglan. So, dawata ang mga mensahe, ang pulong sa Diyos nga gitisok, diha sa inyong kasing-kasing, kay makaluwas kini kaninyo. Sa tinuod lang, daghanang pulong sa Diyos nga nagluwas sa tao. Amen? For example, nagingon ang pulong sa Diyos, anak, Proverbs 1 verse 8, anak, pamatiya ang gisulti sa imong amahan og tumana ang gisugo sa imong inahan. So ningon ang amahan, ayaw lakaw kay gabii na kaayo ron. Nilakaw man gyud. Pagkaugma na anod ang utok sa kanal. Ni ulan. Nakakainom, ginukdanay, nakaligis og kanang gikan-an bitaw buko nga butong nga pang slide ang motor na labay sa kanal na ukab ni. Naukab ani oh. Nya ang utok gianod na wa nay sud. So, importante kayo ning pagpaminaw gyud ug pag-aplika kay nagluwas ni nato. Mo ni giingon dre? Sa verse 22 ningon siya, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Kanang nasa imong tapad inalimbungan. Gi-course dayon ba? Ay, dili magprangkahan ay taani. Pila ba kahigayon? Nga igo ratang namati wa na to gibuhat. Unsay tawag nato ana? Nagbuhatas tinuod? Limbungan. Tinuod? Ingon siya ayaw limbungin yung kaugalingon. Kung di ta musugot nga limbungan tas uban, nganong kanunay tang naglimbong sa atong kaugalingon. Nga in fact, ang laing tao, di man gina siya mo padato nimo, mo pauswag nimo, mo paangat nimo, mo lipay nimo. Ang imuharang pag-aplikar sa imong mga nadungog. Padayonon sa nato. So ayog limbungi, pinaagis pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini. Kanang naas imong tapad os big storya inang tumana ha. Nangyamid lagi ng uban. Ikaw gani. Ayaw limbungi. Okay? So, every time nga ma-invite ko o kanang bisag asa ko invite on nga mag-share sa word ni Lord, di gyud nako kalimtan na memorize na gyud nako ng Matthew 7:24-27. Ingon si Lord ang namati sa kong pulong og nagbuhat niini sama sa taong malamo nagtukod sa balay ibabaw sa bato, mibundak ang ulan, mibaha ug ang hangin mihapak atong balayag mikusukuso wala natumba kay natukod sa bato. Kinsa daw to? Ang namati og nagtuman. Ang verse 26 ug 27 ingon apan ang igor ang naminaw, unya wala nagbuhat sa akong gisulti, may sama sa taong buang. Sakit mo hingan lang kag buang no? Nga nagtukod sa iyang balay sa balas, sa kwarta, sa bisan unsa ning butangas kalibutan. Ibundak ang ulan, may baha ug ang hangin, may hapak, may kusukuso natong balaya, natumba, nig, nagunob. Way nahabilin. Sa lakton nga pagkastorya, ang nag-alagad sa Dios nga nagbuhat sa iyang mga pulong ug ang wala nag-alagad sa Dios ug way pagtagad siyang pulong, parihog pagsulay. Di pasabot nga Kristohano nakawala kay pagsulay. Kung Kristohanon ka, nakay ulan sa problema, baha sa mga kasakitan, na kay bagyo sa mga kawaladon. Pero dili ka matumba kay nakabarog ka sa saad sa Ginoo. And then kung di ka Kristohanon, wala ka nagtagad siyang pulong, pareho gyapon. Nga ulanon gyapon ka kasakitan, bagyuhon gyapon ka problema, bahaon gyapon ka kawaladon, tumba. Ang uban ganit na nag-suicide. Ang uban nang give up. Oh, tinuod pa unsang nay Ginoo ngano ginunali ngano. Ngana nang uban. Pero kabalo gani ka mga igsuon nga ang gisultis pulong sa Dios imong gikinabuhi. Nakay kaligon. Di ara makita na to. Kung i-connect nato tong Matthew 7:24-27,
Dinhi sa giisgutan ni James, kining tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas, mauni ang taong naglimbong sa iyang kaugalingon. Nga naay gi-instruct sa, bisan sa mga bata, naay kanta sa mga bata. Di ba? Naay kanta sa mga bata, nga nalimot ra ko sa tono nga, naay nagtukod og balay, ang usa gihimo nga kugon, ang usa gihimo niya nga kahoy, ang usa gihimo niyang metal. No? Sa tunga kanta ha. So, gisiguro gyud na nga naay kalig-on og dili gyud nimo limbungan ang imong kaugalingon. Sa verse 23, ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini. Tanawa, mahisama sa usa ka taong nanamin og nakakita sa iyang tinuod nga hitsura. So pagtan-aw nimo imo paganing kuhaan imong hitsura, no? Or dugangan. Lisod kayo pag atubang nimo si Junjun. Pagtaliko nimo pagbalik nimo atubang, uinsi na ang nawong. Sigurado gyud ka nga ikaw na. Naman to'y trending kayo ron nga parihog nawong ni Jericho Rosales. Kita kabantay mo ato tang taga Mindanao. Pirting sikata na kayo siya, nya daghan na kayong mo pa-picture niya. Hello? Napay ikatulo ato niya, gawali ba? Bali. Luya, oy. Padayon lamang ko ari. Kining tawo nga igorang naminaw pulong sa Dios nya di niya buhaton. Daw tawo nga namin nga nagsudong siyang itsura. Unsay sumpay? Ningon siya sa 24, nakasudong siya sa iyang kaugalingon. Apan inigpahawa na niya, nalimot lang dayon siya sa iyang itsura. Pagkatubang nimo nanugdulay pa jud ka, kapuha na kayo. Pagtalikod nimo, unsa to ako nawong ha? Limot rin sa usap to itsura nako ha? Yung pagbalik, ay nahadlok na kasi mong itsura. Now, kinanglan nga sabto nimo og ayo nga ang atong tinuod nga pagkakita dili ning unsa ta karon kun dili kung unsay gisulti sa Biblia. Kay dapat man ang kang pulong sa Dios maunay madayag diha nimo. Dili na tong imong hitsura nga barumbado, libakira, himantayon, tabian, hinungdan, wislingan. Kanta na no? So ang imong pagkaikaw ko mao ang unsay gisulti sa pulong sa Dios. Namati pa bata, amen? Ingon ang verse 25. Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan. Unsa man ang magsusi ayo? Paminahon ginag-ayo, basahon ginag-ayo, timan-an ginag-ayo. Niingon ang Bible unsa daw ni? Nga naghatag og kagawasan sa mga tawo og magpadayon sa pagtamod niini. Kini daw magsusi kas pulong sa Dios, mubasa ka ani, maminaw ka ani, tun-an nimo ni, maghatag nimo ni kagawasan. Pastor, wait sa, unsa nga kagawasan? Sa pagkatinuod lang nagapusta sa sala, nagapusta sa garbo, nagapusta sa atong kaugalingong panghuna-una, nagapusta mga prinsipyo. Daga nakagapos nato. Ang makapahinggawas ra gyud nato kining mahibaw tag unsay sulti des pulong sa Dios, unya atong i-apply. For example, kanang pagkamapahitason. Sususiyon nimo sa Biblia unsay naitabo sa mga taong mapahitason, hagbong sila tanan. And then basahon nimo ang Biblia na unsay naitabo sa mga taong mapausanon, giangat sila sa Dios tanan. Therefore kabalo na ka, wait sa kining akong pagkamapahitason gapos ni. So akong i-aplikar kining akong nabasa may tungod sa papausanon, arong mahimo kong gawas doon ni ini. Ingon na siya. Okay, padayunon sa nato. Apan ang tao, okay? So, and then ingon diha nga magpadayon siya sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton. Gusto ba ta na mga igsoon? Atong buhaton, mamuhi ta, panalanginas Ginoo. Magnegosyo ka, panalanginas Ginoo. Ayaw lang po itong magnegosyo nga tag 26 mil. Na isda ra sinugba 26 mil. Daghang nang hukom ato no sa Virgin Island ay tabo. Nga order sila seafood so nya pag humana gi totalan sila 26,000 ang ilang bayro nun. Pero sa pagkatinuod lang, og ganahan gyud kang makatipid pagbalon oy. Ano po ka magproblema na?
So dagantong nga natoy arguments ato kay ang picture man gud nga gipost nga gibayran nila og 26 mil hurot-hurot na. So wala picture itong daghan gyud kayo nga gi-Prada diha. No? Pwede pud mo adto ka sa Virgin Island mag-fasting ka. Oh, tipid. Nya inig-uli nimo dito sa prawn farm. Buffet kayo dito. Hunat. Napa mo, naminaw palagi mo? Basig singi sertaan ha, pero malimbungan na tayo ni human ane. Panalanginan sa Dios ang iyang buhaton, kay di ra siya kutob sa pagpamati. Kundili nagbuhat gyud siya. Sa Bible mga igsuon dunay parallel og mga mensahe. Nga ato nga makitang mopalig-on ni ining atong pagtuon karon nga kagabihon aron dili ta mahimong dako kayong naay kawaladon sa umaabot. Una ato ta sa Joshua chapter 1. Joshua chapter 1 verses 1 to 9. Usa ka personal nga pagpakigsulti sa Dios ngadto kang Joshua. Joshua chapter 1 verses 1 to 9. Joshua chapter 1 verses 1 to 9. Human namatay ang sulugoon sa Ginoo nga si Moses, ang iyang katabang nga si Joshua o si Joshua or Josue nga anak ni Nun giingnan sa Ginoo. Patay na si Moses nga akong alagad, busa ikaw ug ang tanang katawhan sa Israel, pangandam kamo sa pagtabok sa suba sa Jordan, ug ikaw og lakaw ngadto sa yuta nga gihatag ko kaninyo. Verse 3, sumala sa giingon ko kang Moses, gihatag ko kaninyo ang tanang yuta sa inyo nga inyong pag-agian. Daghang nagclaim ani nga mga Kristyan. Kana bitang ugon sa gisultis Biblia ilang tuuhan. Bisan lahi ang context pero ang ilang pagtuo naghatag og kagahom niini. Sa English ani kung imo ning basahon kanang niingon diya nga ang tanan nga matumban nimo imuha na. Sugot ka ani? Hello? Tanan nga matumban nimo imuha na. Ilan ning gi-claim? Gi-claim ni nilaan. Ako sab nag-claim sad ko ani. Pila bay inigtuktok nimo sa panimalay, sir, mo share ko pulong sa Dios. Nya pasudlon ka dito. Lord kaning pamilya ha, may sakop na ninimo. Kay nag-ingon ang imong pulong ang matumban maamuah. Na? So, muni saad ni Lord ngadto kang Moses o kay patay naman si Moses, iyan ning gisulti ngadto kang Joshua nga mao karoy mangulo sa katawhan pagsulod sa maong yuta nga gihatag kanila. Okay? Sa verse 4, ang mga utlanan sa mga yuta ninyo magsukad sa kamingawan sa habagatan hangtod sa kabukiran sa Libanon, sa amihanan gikan sa dakong suba sa Euphrates og sa Euphrates. Okay. Og sa kayutaan sa mga Hitihanon, sa silangan hangtod sa dagat nga Mediteraneo. And knowing that kining gipang mention ni Lord nga nasulod ni ining mao nga sukod sa gidakon sa yuta mga igsoon. Ang naa ni ini mga higante. Powerful kayo nga mga tao, anad kayo gubat. Then kung ikaw si Joshua, gihimo ka ni Lord nga general ikaw maguna. Kulba kayo ni. That is why naay pulong nagyatag si Lord. Ingon siya. Ang misyon ni Joshua, ilang ang kunon ang yuta og puy-an nila. Ang naa dito ilang papawaon og di mamahawa pat yun. Muna ilang misyon. Sa verse 5, walay, si Lord na nagsulti ani ha, walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Mag-uban ako kanimo sa pagsama sa pag-uban ko kang Moses ug dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. Niguli nimo karon. Naa na kay bersikulo 5, Joshua chapter 1 verse 5. Ubanan ko ni Lord sa tibuok na akong kinabuhi. Di ko niya pakyason sa panahon nga moampo ko. Og magmadaugon ko. Siya'y nagsulti ani, dili ra kang Joshua, kung dili pati nako. Tungod kay si Joshua ug ako, pareho maming nag-ila sa Dios. Ingana bitaw? Ang problema kay wala tagagunit sa saad sa Dios. Kabalo mo kung sa itong gipanggunitan, mga saad sa tao. Ang uban ni gunit na anang mga paswerte. Nga magbutang kag baki si mong tindahan, daghang customer. Mante man ang baki. Nya magbutang kag magbitay-bitay ka diri katong murag lantern nga naay pula, di mo sulod ang malas. Ari tanas baba bitayo no? Kay ang malas na yan mas baba, sige pamalikas.
Na, so gisunod na to na, pero ang mga sahad sa Diyos wala nagunitan. Ang verse 6, ningon siya, liguna ang imong kaugalingon. Sabat kuno tanan be, liguna ang imong kaugalingon. Ayaw naghulat na pa'y mudasig ni mo, oy. Dasig ako ba? Dali ba? Pikpika, pikpika. Apa-apa. But si Lord ningon, liguna imong kaugalingon. Kay na ibaw ang taong magdadasig nimo, nakadugang pa nimo kapaluyan ng tawana. Munang suhira si David, sa panahon nga wa na mo encourage niya, David encouraged himself. Pik-pik ni David, padayon, si Lord, aguban, hallelujah. Gidasig niya ang kagalingon. Wa na gani tawong nagpakabana nimo. Ikaw pag kasi mong kagalingon, luya na ako, luya, Diyos ko, luyon. Luoy yung ka. Ingon si Lord, liguna imong kaugalingon. Pag maisog kay mangulo ka ni ining katawhan, sa pag-ilog ni ining yutaa, nga akong gisaad, nga ihatag alang sa ilang mga katigulangan. Sa mga kabatanunan, liguna inyong kaugalingon. Arong mailog ninyo ang inyong kaugmaon nga paningkamutan sa yawang iyang gubon. Liguna inyong kaugalingon kay manay plano ni Lord sa inyong kinabuhi. Wala nagplano si Lord nga nay maalaot. Muna gisulti niya si Jeremias 29:11. Ingon siya, pinagi kang Jeremias, ngadtos katawan sa Babylonia, ayaw ka magpamati ni bisan kinsa, kay ako ray nasayod sa akong plano para ninyo. Plano nga kamo magmauswagon. Inay maalaot. Muna gisulti. Munang kinahanglan nato mga igsuon nga liguno nato ang atong kaugalingon. And then, ang verse 7 ingon siya, apan liguna ang imong kaugalingon og ayaw pagtalaw. Giubalik niya, no? Liguna ang imong kaugalingon, ayaw pagtalaw. Pastor, naugaman ko. Pastor, murag feel na ko, tinuod ba kang nay Ginoo or wala? Pastor, kapoy na kog basa. Pastor, kapoy na kog ampo. Pastor, gikapoy na kinakapuyan. Pastor, nahagbong pag ko sa sala. Pastor, kapoy na gyud. Sultian ka nako, pakaulawi si Satanas. Si Satanas dito sa langit, walay linding. Wala siya'y sala dito. Perfect pa siya nga binuhat. Wala siya'y bayronon. Di siya maulanan. Di siya makalapok-lapok. Di siya gutumon. Pero nibiya siya sa Diyos. Nga nakita agad niya ang Diyos nga nagatubang. Kita, nagduha-duha, tinuod pa ka, kapoy pa yun, nakasala pa yun, nagsakit pa yun. Ikaw, Satanas, dito ka wakay problema, parehanin, pero nibiya ka ni Lord, pakiton ka na ko. Nabisag na anak ko ng tanan, uban ko ni Lord. Wala, gano'n kitas, ginawa, magkinaon sa oy. Walay give upay ba? Kanan si Mutapad na wala tayo give upay. Sa Lord, ha? Sa Lord, karoon sa nato. Wala tayo give upay sa Lord. Amen? So, niya pailain. Ingon siya. Paminawan niya, ang verse 7 nga gisulti niya, liguna ang imong kaugalingon, ayaw pagtalaw, pag kinabuhi subay sa tibuok balaod, nga gihatag kanimo ni Moses, nga akong alagad. Ayaw isalikway, bisan unsang bahin ni ini, og mulampos ka sa bisan o bisan asa ka. Dinhi nata nasugod kapakya sa verse 7. Ingon si Lord, tanan nga nakasulat dinhi, bantaye, hinumdumi, guniti, ikinabuhi, og mulampos ka bisag asa ka. Kana bitaw, pinahilak-hilak ta mo pasting pagtag 20 ka adlaw. Lord, mo success ko ni Lord, ako ni Lord. Pero wala ka ni sunod sa iyang gisulti, nga kinabuhi sa tanang nasulat dire. Mura ka ana og mudong dito sa hagna, pero imbas nga imong gisakyan, padong sloon. Nga na ang pormaha ana man. Ingon siya, hinumdumi ang tanan nakasulat din o pag kinabuhi, tungod na ana, mulampos ka. Tanan, nagpray kalampusan. Ang pangutana, gibuhat ba nato? Naabata sa dalan, naglakaw, nga mao ang pagtuman sa kabubuton sa Diyos?
na ay pipila. Di atong paningkamutan tungod kay gipakamatian man ta ni Kristo og mabuhat gyud nato. Amen. Verse 8, tanawa. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. No? This book of instructions must not depart from your mouth. Nasa imong baba, ginasulti ni mo ni kanunay. Muni imong pagpamulong. Paminaw ha, ayaw kalimti. Hello? O, tanawa ha, ayaw kalimti na gani ning gisulti dire. Unya dapat naasas baba ni mo kanunay. Anaas baba kay puro pamisti o pamalikas, mga panglitsig, mga pangyawa. Naa kay success ana sa kinabuhi? Naa kay kaayuhan na ay panalangin? Ingon siya nga do not, this book of instruction must not depart from your mouth. You are to recite it day and night. Imo ning basahon, imo ning isulti, imo ning huptan, adlaw o gabi. Nahurot na lang imong adlaw o gabi. Wadyo kay basa-basag Bible. Balik mo yung basa. Kada wali, may sigutan yun na. Nga basahan lagi. Nga naman, gisulti diha. Sunod, ingon siya, so that you may carefully observe everything written in it. For then, you will prosper and what? And succeed whatever you do. Sa Bisaya, parang klaro ha. Paminaw. Ayaw gayod kalimti ang basahon sa balaod. Ang iyang mga pulong kining Biblia. Kinahanglang tun-an mo kini adlaw o gabi. Tuar cellphone kanunay nagdungaw. Unya mangluod kinabuhi kay nganong wa man ko ni success. Na cellphone ra kagadungaw kanunay. And then ingon diha tun-an nimo adlaw gabi pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat niini og magmauswagon ka. Na ay formula. Amen? Basaha, tun-i adlaw o gabi plus kinabuhi ang tanang nasulat niini equals kadaugan. Kabalo ka dit surat ang kadaugan. Makampo, Lord, Joshua 1:8, ingong kang magmadaugon ko. Mutingong pa si Lord. Moingon ko siya. Basaha, gibasa ni mo. Wala, Lord. Gitunan ni mo. Ginakmay. Giaplikar ni mo. Wala lagi, Lord. Ayan, nagsigig hisgot diya, kadaugan. Di ba? Nakuha na to? O, timan ang verse 8 ha, kaya na parallel ani nga mensahe sa Old Testament. Tanawa. And then ingon ang verse 9, hinumdumi ang akong sugo kanimo nga magmalig-on ka. Ing naa imong kaugalingon magmalig-on ka. Ready ba? Masakitan ka? Buwagan ka? Dauton ka ha? Magmalig-on ka. Kag di ka magmalig-on, tibad-tibad po ka. Nganong dali ra, mga asawa, nganong dali ra makahita makareact? Giingnan kas pulong sa Diyos pag malig-on. Wa man ka nang malig-on. Pabadlong ning bana, awa na. Yaw-yaw, wagos kabulan. Kay mga bana pod. Kay mga bana, di kayo mo tingog-tingog, pero mga luoran, mga bana, ingong amen. Kamu ba di mo mangangkon? Tugan na tas tinuod, mga luoran. Dali na, mga unta. Di ko mo tingog. Nga una ta. Hindi na. Nga una ta. Di ko mo tingog. Pangaon mo diya, inawig maglayas, burundas kusina ko na po. Giingnan ka ni Lord pagligon. Kabalo ka, ang challenge ni mo sa imong kaugalingon, tudlo imong kaugalingon. Kamao man gani kang mutulon og plima o wag kay kaluwaan. Kanapa niya noong garbo? Nasakitan na juga bro. Kaon. Egi, pasalamat ha. Nga na ba? Magulat pa manggukag makabuak kag termos usa ka maulian. Lumikin paminaw nimog nay mabuak ba usa ka maulian?
Ingon ang Bible hinumdumi nga magmaligon ka. Gibalik-balik niyang bikaridyos. Then, ingon pag yun siya, magmaligon ka o magmaisugon. Na to mga igsoon, isog kayo ba? Kisa man na, ako'y suntok o nakunag. Pero mga tubag o problema, talawan. Ang mga laki pa isog-isog ba? Isog-isog na. Pero mag-process na mga papel adtos gawas, asawa ra kanunay itok mo. Ikaw rin bayad ato. Ikaw rin asawa ka. Ayaw mo kumpiyansa ang dagko, tag mga masol. Mag-isgot na ganit kaisog, away, masol. Kasagaran yun na, mga asawa, especially mga papel-papel, panghuwam, manghuwam kag mga, pahuwam ako, kasagaran na, mga asawa, di ba? Kaya mga banang, pakita man tang, okay ra. Okay ra. Okay ra ni. Sa tinuod lang, kinadako ang problema na. So, ingon siya, pag maisugon niya, ayaw kahadlok o kaluya. Kabalo kag nganong gisulti ning ni Lord ning pagmaligon, pag maisugon, ayaw kahadlok o ayaw kaluya. Nganong gisulti ni Lord? Because si Joshua mo atubang siya pila ka gera. And ang ilang atubangon, dili basta-basta. Paminaw ha? Pero na-promise si Lord. Nga kanang yuta, ako dyan na ihatag ninyo. So, pag atubang nila, dili nila kaya, pero kay na may pulong sa Diyos, nga nagingong pagligon. Kaya ni. Pag maisugon, das tabay. Napailain. Ingon siya, ayaw kahadlok. Ayaw kaluya. So, munang strong kaayaw yun. Kaya naaman siya, wala siya naluya nga nagtanaw sa giants nga mga giatubang lang problema, kay ilang gihuptan ang saad nga mas dako pa kaysa sa mga higante. Tanan ni mong giatubang, mas dako pa ang mga saad nga gisulti ni Lord sa iyong mga pulong. Ang problema, kay wala man tayo pulong. Tanawa ng, nasa imong cellphone. Oy, ang akong cellphone na puno na, di na pwedeng kadawat og mensahe. Ito mga karaang cellphone, no? So, mamili ka karon, akong ipandelete ang uban nga message sa inbox. Ang gipang-delete kadtong naay ni message og verse. Pero ang mga message sa uyab, di gyud na i-delete. Mao man na tinuod. Hala, no? Ang mga magpaligon nimo mo imong gibaliwala. Kadtong mutuok nimo in the future kay di day kamo mao imong gihuptan. Unang nasakitan ka og ayaw batan-on diha. Minaw palagi ka. So, kining giingon sa verse 8, tanawar ko tong verse 8 niyon sa to. Kining giingon sa verse 8 nga, kang ako mga pulong, kinahanglang imo ning huptan. Unya, magkinabuhi ka sa tanang nasulat ani, og magmauswagon ka. Magmadaogon ka. Sa Bisaya, ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Ayaw kalimti. Munay una. It means imong huptan, basahon, tunan. Kanunay. Number 2, plus, kinahanglang ikinabuhi mo or tunan mo kini adlaw o gabi og magkinabuhi ka sa tanang nasulat ani. Equals og magmauswagon ka. Diri ang gisulti diri, mo prosper og mo prosper og unsa? Mo succeed. Sa New Testament makita sab nato ni kanang familiar kayo nga verse sa tanan, Matthew 6:33. Tan-awon nato dito sa Matthew 6:33. Gikanta pa gani ni no? Kalantahon ni sa simbahan. Sa bisan asang kapilya, kantahon ni, seek ye first the kingdom of God. Yeah? And His righteousness. And all these things shall be, di ba? Shall be added. Na yung mga taong kakanta na, pero wa katuod o asa na dapit. Tama? Na ba yung mga taong kamemorize na? Amahan na mo, anak ka sa mga langit, pagdaigo ni mong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingarian. Pero wala sila katuod, asa na dapit sa Bible. Di ba? Di ba? Amen? Amen ba? O, dire, tanawar ko ni. Ingon siya, but seek you first the kingdom of God and His righteousness. So, the kingdom of God plus righteousness equals.
and all these things shall be provided for you. Muampo na po tag pinaway batasan nga pagampo. Hello? Kasabot mo nang inampuan nga pinaway batasan? Ginoo, ihatag din ako, Lord, kay nag-ingon ka sa Matthew 6:33. Ang tanan ni mong ihatag. Pinaway batasan na. Nga naman, dito man ta nanguha sa equals. Wala man ta ni 1 plus 1 equals 2. Ang 2 may ditso na to. Bahala ng 1 plus 1. Tinoon ni dili. Ingon dia una ang gingarian sa Diyos. It means i-priority ang kabubuton ni Lord sa imong kinabuhi. And you know what? Unsa ng kingdom nga gisgutan diha? Si Jesus Christ na. Mubitaw nang ningon diha, kung mag-ampo kamo, ing-anaan ninyo pag-ampo. Thy kingdom come. Nga nung nisulti si Lord nga thy kingdom come, kay ang king naana sa ilang atubangan. Si Kristo maana diri nako. Maana ang iyang pagbuluton, maana nako, pagbulutan maana nako. Sunod, and his righteousness. Ang iyang pagkamatarong, ang iyang pagkinabuhi, ang iyang gustong may tabo, mo'y akong ikinabuhi mo mana. His righteousness. Kay never manggug ka mahimong righteous og imo-imo rang tuman. Pero kung gituman ni Kristo unya, imong nadawat si Kristo, ang iyang pagtuman naanha nimo. Maunang naa na kaanang 1 plus 1 kining niyang kingdom, his kingdom and his righteousness. Diba? Mauna giingon dito sa Joshua nga akong giingon parallel ang message niya. Nga niingong, tun-i ang akong mga pulong pag kinabuhi sa tanang nasulat ani og magmauswagon ka. Dirisap. Pero ang problema nato, manglaktod ta kanunay. Naay process, diba? Naay process. May nga rabadyo ng uban nga kini kisa ganitong naghisgot kabahin nga ang tao gikag unggoy kisa to si Charles Darwin. Siging kapanglaktod manggon si Charles Darwin, di mo agig proseso ba? Niingon siya siyang teori. Sa sinugdanan dihay dako kaayong wala. Di ba mo na yung gingon? There was huge of nothing. Unya tungod sa taas kayong million years. Ang dako kayong wala nag-decide sa iyang kaugalingon nga mo tungha na dayong mga planeta, mga abog-abog. Nya imagine na gina mga igsoon kung imo nang tanawon sa ilang study, kanang gatuon di ako wadyo ko nakadtog bulan. Igor ako nagbasa sa mga nangadtog bulan. Wa kay takabalo og gamagama ra sila no? Ang bulan ngali kadako siguro lapad ra. Pero kay sila may nangadto dito, no? Lisod po kayo lapad na siya. Na? Nailang study dia, ipigi pa ko na diha. Nga mauna na tanan, nung laktod ba? Nga walay proseso. Imagine ra gato, walay matter, walay time, walay space. Wala tanan. And ingon si Charles Darwin nga, dihay single bacteria. Amoy ba? Unsay ngalan na to? Nga naa daw sa tubig. And there was kanang lightning. Nabuhi. Unya siya raman usa ni decide siyang ni duha pina Naruto. And then nahimo siyang amphibians, nahimo siyang akasya, nahimo siyang uban pang mga isda, nahimong sagbot, nahimong mais, nahimong and then ang nidaghan pa gyud siya, daghan na siya. Hantod nahimong mga manok, nahimong ding hangtod nga nahimong unggoy. Then ang unggoy ni-evolve. Unsa tong mga Javanensis, mga Homo sapiens, Homo erectus, unsa to mga Javanensis, unsa na sila? And then nitulid og gamay. Balibuon nga po no? Nga na. And then nahimong tao. Imagine ko na. And then nagwali ron. Di ko mo tuwa na oy. Bantayin mga igsoon.
ang atong Dios nga gisimba dili siya kanang Dios nga makalibog. Di siya maghatag og kalibog. Naatanan. Ingon pa to sa study nato nga in earthly level dunay two major source of knowledge. Unsa to? Reason and experience. Unya ningon dito nga ang reason imong giskwilahan, gi-eksperimentuhan, mao na reason. And then ang experience imong nasinatian. So kining duha naghatag nimo daghan kayong kaalam. Pero kining duha ka tinubdan sa duha ka kaalam, dili siya makatubag sa 5 ka dakong pangutanas kinabuhi. Unsa man to? Asa ko gikan? Asa ko padong? Unsay purpose nga nabuhi ko? Tabang unsa tong uban? Mao lagi to. O kinsa man ko? Og asa ning istorya sa kinabuhi padong? Di na matubag sa duha ka fundamental source of knowledge. Og walay laing makatubag ana ang pulong sa Dios. And ang pulong ra gyud sa Ginoo mo'y dili nimo pwedeng i-break. Imagine na hibaw-an na to. Nga from Genesis chapter 1 to Genesis chapter 11, 2,286 katuig. Approximate ra tong 2,000. Na? So, balik na ta diri. Oy, manong naabot mo ta diha? Ingon siyang unaha kanunay. I-priority ang Diyos. I-priority ang Diyos. Balik ko na ko. I-priority ang Diyos. Kabalo ka? Seek first the kingdom. But ang kingdom diya, gipulihan na ito, kwarta. Unahagukod ang kwarta. Unya pamalit o unsay gusto nimong mapalit. Unya mahuptan nimo ang kahayahay nga ikahatag niini. Nga naman ang tao. Napay mga tao masuko, Lord, giuna nakatikaw, nanako sa kingdom. And then kasunod ko kung sa imong ipabuhat, nanako sa imong righteousness. Nganong wa pa man ko niya gisugot, oy. Nganong wa pa man ni mo gihatag, oy. Kabalo ka, tanan nga imong gipangandoy nga dili pa nimo nadawat karon, maunay mga hinungdang padayon kang nagtawag sa Dios. Imagine ako nung ihatag na ni Lord nimo tanan nimong gikinahanglan hantud mamatay ka, motawag pa ka Ginoo, Lord, tagay kog bugas nga tuan ay 1,000 ka dump truck nga bugas. So, ihatag ni Lord motong sa pagampuon sa to, give us this day our daily bread. Kanang word nga bread imong gikinahanglan rong adlaw, dili na literal nga pagkaon. Give us this day our daily bread. Nganong ang karon namang adlaw, Lord, ang imong ang ipahatag nimo diri nako. Ngano man? Aron nga ugma magampo na pug ka. Kaya ang imong panginahanglan karon lahi pod sa ugma. Di ba? Ang tawong ipanalanginan na siya siyang gikinahanglan karong adlaw. Pero ga problema paghapon siya siyang gikinahanglan ugma. Ngano man na? Muna, advance mag-isip. Sige ga overthink. Na imagine paminaw ha, pila ka milyon ka baril nga gasolina o krudo ang sunugon kada adlaw sa tibuok kalibutan. Imagine lang nimo diri sa Tagbilaran. Pila ka baril ang gisunog kada adlaw. And then sige kang ga-overthink ko, what if wa na gasolina? Hindi ka payapa niyan. Amen? Si Lord gusto niya nga atong una-una o kasing-kasing, nakafocus yung pulong. E sige, nga una-una, napayuban nga, hala, basig mag-big one. Basig maglinog. Okay naman na itong balay o guyugon. Anad naman na. O naunsa mo, kinaanadan na itong mga balay. Sige ra nang gauyog-uyog, ining hangin-hangin, ining ulan-ulan, uyog-uyog na, hadlok pag mag-uyog. Napayuban mo ingon nga basin og mubalik si Odette. Dili na nimo problemahon. Ang imong problemahon usba imong kinabuhi pag kinabuhi dire.
Ayaw sigig focus aning all these things shall be added, all these things will be provided. But ang imong fokusan sa pagkakaroon, the kingdom of God and His righteousness, because ang nasa ubos trabaho ni Lord, dili mo. Okay, akong usbon. Ingon si Lord, una pagpangita ang gingharian sa Dios o pagkinabuhi nga matarong. Ang His righteousness. So, kining pag-priority nimo ni Lord o pagkinabuhi nimo sa imong kabubuton, mauranay atong trabaho. Kining diya sa ubos nga nagingon, o niya ihatag ra niya ang tanan, dili na atong trabaho, di po na trabaho sa imong silingan, di po na trabaho sa imong agalon, di po na trabaho sa imong kumpanya, dili na trabaho sa imong kisay imong gisaligan. Trabaho na sa Dios. Ingon siya ang tanan idugang ra. Amen? Na mga tao, mga igsoon, bisag di pa panahon, kasi gigukod aning provide. Kami, mag-istorya-istorya mi, kay si mama lagi, ugma, tabangi dyan min yung ampo. Pagkaninduta dyan, ako yun ang tuuhan. Ugma na gyoy last niya nga kimo. And madesisyonan na og iparadisyon pa siya sa Cebu or operahan na siya or mukalit nag-ingong doktor. What? Patay naman ang kanser. Oh, Lord! Ampo lang yun ta. And kinatrilingan. Kayo niyang kadlawon, gikan mo silang mamay padung ormok. Kinatrilingan. So, ay namay kuan dito kanang mga unsay tawag na tapok gihapon nga mga pagdayeg. So, mo ni mga igsoon, dili na nato trabaho ning niya sa ubos. Katong giingon sa Joshua 1:8 nga success and prosperity, ayaw huna-una atong success and prosperity. Ihatag to ng Lord or dili, ang pinaka-importante, gibuhat nato ang iyang gisulti nga unsa, dili nato kalimtan niyang pulong, tun-an nato ni adlaw o gabi, ikinabuhi nato ning tanan na kabutang dire. And diha ra ta kutob, si Lord nay bahala og naa say isumpay. Ang Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, diha ra ta kutob. Si Lord nay bahala aning everything will be provided. Si Lord ra na. And of course, si Lord, muhatag siya sa imong gikinahanglan. Di siya muhatag sa mga butang nga wala ni mo gikinahanglan. Amen? Na may uban baliktad, makampo. Lord, tagay mig airplane. Saba diya, oy. Pangsuksukan atong mga, atong balay, suksukan mga Bear Brand, sako, sinepe, Nescafe, parang di mo to, hindi mga kag-airplane. Baliktad, magampo na. Naapay mga parallel nga mensahe nga gihatag ni Lord niya, magpray na ko tungod kay ang atong oras na hurot na. So maadto ta karon sa Psalms 1. Mao man ni parallel man ni sila, Psalms 1. Nga dinhi ko magtapos. Ayaw ni ko na ha. Kasi uban, grabe kayo to nga ako'y giigo paminawa sa ni. Salmo 1. 1 hangtod sa 5. Paminawa ni ha. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa dautan. Mangutan ako, nganong dili man siya mamati sa tambag sa dautan? Kay, ang Santiago nag-ingon nga namati siya sa pulong sa Diyos o nagtuman. Ang Mateo nag-ingon namati siya sa pulong sa Diyos o nagtukod siyang pagtuo diha sa batong di mapukan. So bulahan ni siya, kanina ni siya mamati sa tambag sa dautan. O mosunod sa gibuhat sa mga makasasala. Kabalo na yung mga taong wala nakailas Ginoo, sigir nag-usik sa ilang kinabuhi ug ang tanan nga naa nila ilarang usikan. For example, ang panahon. Imagine na wala gyud kay mabuhat kay gikag buntag ga Mobile Legend abot gabi eh. Gausik sa panahon. Oy batan-on kung naa ka naminaw, paminaw ha? Ikaw jud gi personal na gyud ka karon sa word ni Lord. Batan-on, paminaw. Kanang tag-iya anak nga padula ining mag-edad na kag 60. Unyawa ka kayo mag-eskwela, way mo dawat mo trabaho, nga naglisod na ka, di mo ingon tong, uy, ako ba tong gamog na atong Mobile Legend, kasigir kag duwa, doy. Pensyonan ka na ko, doy, pensyonan. Munang pagtarong na taon ta, uy, kay moabot, hindi ako kayong kawalan doon sa maabot, kundi ito, gyud ta maminaw. O nya, ningon siya, bulahan siya nga di makig-abin kanila nga wala mo ila sa Diyos.
By the way, pastor, nag-ila Ginoo. Ang giingos salmo nga nag-ila sa Dios kadtong nagsunod sa kabubuton sa Dios. Verse 2, kining tawhana nganong bulahan siya kay maoy iyang kalipay ang pagtuman sa mga pulong sa Ginoo, bulaod sa Dios. Nagtuon siya niini adlaw o gabi. Na pareha sa Joshua no. O balikan nato ni Mateo, giuna niya kanunay, giuna niya kanunay, giuna niya kanunay. Unya iya pag yung gikinabuhi. Ingon sa verse 3. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa. Unsa ni? Paminawa ha? Og namunga sa timbunga og ang dahon niini dili malaya sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Oh, ni ana po tayo walay batasan nga mo ampo. Lord, ingon ka sa Salmo Ginoo. Bersikulo 1. Oh, Salmo 1, versikulo 3, nga tanan akong buhaton, akong magmalampuson. And motingog si Lord, nga no, wala ka nakig-abe nila? Ha? Wala ka ni buhat sa ilang gipang buhat? Wala ka ni kuyog nilang wala nakaila sa Diyos? Sa tinuod lang ang success, ang kaning giingon diri ang imong buhaton mo lampos ka. Unsay gitudlo ni Lord? Niingon ayaw nagpahulay, paning kamot og ayo, panig tiil, tumbling. Arong maangko nimo ni nga success? Wala. Gani sa Salmo 127 niingon nga samtang natulog ang akong mga hinigugma, ang Dios nagsangkap kanila. Ako nga Dios nagsangkap kanila. Pakicheck o niya, ana, nalimot ko, ana. Samtang natulog ang iyang hinigugma, gisangkapan ni Lord. Baliko na to, Aragonin verse 3, sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa. Paminaw ha? Paminaw. Kining atong kinabuhi mga igsuon luoy kaayo. Ang atong pag-alagad sa Dios muratag bubuan, dasig kaayo labi na humagkamp. Sugang mamughag kahoy ning uli mambire. Uli gi ka kamp, no napay bugaan. Ngita pag bugaon, bali ng mga wasay. Hala. Nahoy kuron gaana kayo. Muratag tanom. Nga inigbubuan mo green mo buhi and then mainitan mo uga. And then bubuan na pud. Naitaw ng ana, dasig. Luya. Ni dasig. Naluya na po. Di gusto si Lord og ing ana nga Kristohanon. Ang iyang gusto nga Kristohanon, nga kanang Kristohanon, nga sama sa tanom, nga ang iyang gamot tuwa sa sapa. Nag-init og ayo, walay paglawos, kanunay green ang iyang dahon. Ang bot gipasabot nga, grabing pagsulay, grabing katalagman, grabing problema sa pamilya, pero green gyapon ang dahon. Kay ngano, ang iyang kalipay, tuwa na sa tubig nga maong balang espiritu, maong pulong sa Dios, wala na sa kawalados kalibutan. Mulang di siya malawos. Di siya mawad-agana. Dili siya ma-discourage, dili siya maluya. Why? Naaman siya sa daplin sa suba. Ug ang suba mao ang pulong sa Dios. Ang suba mao ang Dios. Ang suba mao ang iyang balang espiritu. So kung naa ka diha kanunay nakakunik, ligon kaayo ka. Kanang wa kay kwarta pero tihol ra ka. Amen. Mag-abot man tong ICM. Wa kay lumia oy. Ni pagkaon na to lami kayo. Dera. Verse 4. Apan dili sama niini ang mga naminaw rong gabi huna. Hala, akong usbog basa no? Nasayop. Apan dili sama niini ang mga dautan. Sila daw mga abog or uhod, kabalo mo kung saan yung uhod. Kung magaling kag mais, ang lugas mo ilong agon, ang uhod, huypon. Okay? Kung saan yung uhod, katong pakpak sa humay, pakpak sa lugas. Sama sila sa uhod, nga mulupad inighuro sa problema, inighuro sa hangin, inighuro sa balatian, inighuro sa pagsulay. Wala na nga backslide na.
Amen? Kabalo ka nga nang gisigi kag tayo, gisigi kag padadag pagsulay? Because nasayod si Lord, nga di ka matarog. Di ka matarog. Amen? Sa diyang nag-ampo, no? Katong imong mamaday, no? Atong giampuan to, Lord, miracle! Ako pa dyan ga-ampo ato, day. Kaya hinumdum ka sa kong ampo, day. Lord, one day, lamanuhon ako ni Ginoo. Nagbadaogon ka, ate. Lamanuhon ako ni, mahibalik yung kusog, normal yung kinabuhi. Pagkaugma, day, namatay. Kung uhot pa, panuhot. Kung ang pagtuo, uhot pa, madiscourage nas Ginoo. Wala kay hinungdan, Lord. Dito no, di mo mga pulong nga nag-ingo si Jeremias 33:3, call unto me and I will answer thee. I will show thee great and mighty things. Karon na namatay. Nga na ng mga uhot, manglupad. Kanang nasa imong tapad, inadi ka uhot, Brad. Bahala, gipanuhot na ka. Amen? Sa mga dautan, silutan sa Diyos. Sa verse 5. Og dili itipon sa mga matarong. Napailain. Kabalo mo, ayaw nag-ampo nga, Lord, sana, wa na'y bagyo, wa na'y linog. Ayaw nag-iampo. Ang iampo ni Lord ang naa sa verse 6, tanawa, bantayan sa Ginoo ang mga matarong. Hello? Ayaw nag-ampo nga, Lord, ayaw naglinog. Lord, wa na'y bagyo, Lord. But ang imong iampo, Lord, bantayan nimo. Di ba? Na may papakauban sa prayer, kada adlaw, halos kada adlaw, guna niyang galakaw, siging na'y madisgrasya siyang atubangan, hapit po siya maapil kanunay. It means naa ang protection ni Lord. It means naa ang pabor. Ingon siya, bantayan ni Lord sa Ginoo ang mga matarong, apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Balik ta sa atong tema. Unsa to? Ang dako kaayong kawaladon. Pirting dakuan na ta kaayog kawaladon aning kinabuhi ngano man. Wala nato gibuhat ang gisugo sa Ginoo. In fact, ang wala gipang sugo ni Lord mo yung atong gipangbuhat. Example, love your God with all, with all, with all. And love your neighbor. Duha ka sugo. Wala nato na gibuhat. Kabalo ka kung sa atong gibuhat, ang wala gisugo. Love yourself. And love the things in this world. Mo na gipanghimo. Mo na gipangbuhat. Di ba? Kabalo ka, no need naman kang mag-ingog. Love mo kagaling, love mo kagalingon. Kaya ang Biblia nagsugo mang i-love nimo ang uban sama sa imong kagalingon. Ang buhaton nimo sa imong isikatawo, mo na ilang buhaton diha kanimo. In other words, kung nag-love kanila, makadawat po kag-love. Ano ba sige pangita gugma? Ngano man, di man ka maong muhigugma. Pero kamao ka mahigugma, daghang mag-love nimo. Daghang magakos. Daghang mahigugma nimo. And that is why karon nga kagabihon, paminawan ni pag-ayo. Ayaw sayangan ning mga pulunga nga imong nadungog. Kay kung imo gani ning sayangon, ikaw nga nasa Facebook ug nasa YouTube, pag nag-usik-usik gani ka karon, mabot nimo ang dako kayong kawaladon sa umaabot. And unsa ni nga dako kayong kawaladon? Tanan. Kun dili nato paminawon og ibuhaton ang gisultis pulong sa Dios. Pastor, unsay dako kayong kawaladon? Nganaan ako dako kayong balay, nindot king sakyan, nindot. Balikan nato. Matthew 7:27. Natumba kini og nasalsag, napulpog, naanod. Tanan nga naan nimo, pwedeng sa usara kapag pamilok mawala sa imuha. Amen. Pares na itabo ros Korea. Lumos sila sa tubig. First time nga nahitabo dito sa ilaha. Nga naay area nga syudad ko siya kung imong tan-awon habog ang mga building. Pero bisan ang mga katong bantay man ang ambulance, ambot og giunsa na nila ang busilyado siguro nang di kasod ang tubig. Kaya ang ambulance, ang kadto na lang yang sugang pula og blue, moy gasidlak-sidlak.
nalapuan na sa tubig. Na? Grabe kaayo ang mga panghitabo karon. Pero naani mo ang desisyon sa gihapon. Siguro uni mo imong kinabuhi. Now, sa akong pagtapos mauni. Si Joshua naanad lang siya nga si Moses kanunay. Si Moses ra kanunay. Ikaw usab naanad ra ka. Nga someone will do it for you. Mga anak, anad ra ta nga, si papa rag si mama mo'y magpatigayon, siya ray magluto. Siya ra tanan. Si pastor ago'y basa na, niya siya ray mo pasabot na to, naanad ra ta nga na. But I tell you, someday, wa na kay Moses, ikaw ang Joshua nga magpadayon sa kinabuhi. Wa na kay mamang tawgon, masuko pagkagpukawon, but bamata na diha kay kauna. Grabihan nindutang kinabuhi. Ano? Pukawon ragkaon. Nya, alas 10 pagod gani na. Hapit na alas 11. Mga suko pa. Someday wa na unya tay Joshua. I mean Moses. Igo na lang unya kang manghandom. Ikaw na'y maningkamot bangon og sayo. Kay wa na may Moses. Munang samta paning naang nang ginikanan pa nato, napatay mga leader, napatay pastor, or ayaw kumpiyansa bitaw. Bisan ako sa akong kagalingon, dili ko confident nga forever gyud ko dinhi kay muingon si Lord nga lakaw. Pag buhat na po dito glaeng bluhaton, musunod man jud ko tingog sa Ginoo. Although dako kayo kung pangandoy sa ministry, ingani Lord, ingani maglibog na taga-asa hindi unahon na ni Lord, basta kay mahuman ra lagi ni tanan. Buhion patagtaas nga panahon. Pero pag muingon na ganin si Lord, Jonas, ibto na kanako diha kay itanom ng pugka nako. Guol kay ko ana, pero musunod jud ko sa Ginoo. Munayo tag kumpiyansa nga, naara bitaw Moses, naara bitaw. Muabot ng time nga ikaw na lang unya. Amen? Kabalo mo, kining mga inahan, grabe ni sila ka-stress. Ako nakita na sa kinabuhi sa kong asawa. Bisan unsay sudanon. Unsay sudanon. Ma'am. Inig uli, unsay sudan. Kung balon. Ma. Someday, wala na nga Moses. Di na ka mangutanag, unsay sudanon, kay ikaw na'y maghuna-una o ikaw na'y magluto. Di na ka mayong unsay akong isuot, kay ikaw na bahala sa imong kinabuhi. And that is why ang sugo ni Lord kini. Pag maligon, pag maisugon, buhata ang tanan nakasulat diini aron ka molampos. Walay naisugo sa Bible nga obey sa parents, obey sa parents, obey sa leader, obey sa leader. Pero wala nag-ingon ang Bible pagsaligra mo sa inyong ginikanan. Pagsaligra mo sa inyong leader. Wala nag-ingon ang Bible. But ang Bible nagtulisok, nagtudlo sa kada usa. Be very strong and be very courageous. Pagligon yung ka o pag maisugon kay someday ikaw na lang unya. Amen? Sa school na mo, magsaligrami sa among mga professor, malipay mamigway klase, alkansi da imi. Kaysa diyang ako na'y gatudlo sa mga Bible student, kinadakuan ang akong kawaladon, munang ako silang gingnang dungan tagkaton. Nga naman, kaniadto na kami mga professor nga sa usa ka semester katulo raming magkita. Ang uban pagyod paprojekon rami. Di usa may nakatunan. Munang moabot yun ang dako kayong kawaladon kung dili ta maminaw. Og wa na kay mapaminaw hala ukab ton basaha ang Biblia. Og bisag asa kahuptig yun ang iyang mga pulong. Amen ba? Ayaw na kang tighuna-huna. Mapakyas ragyog ka kung magsigi kag huna-hunag relihiyon. Kini ang relihiyon insakto. Relihiyon insakto. Relihiyon insakto. Ang tanang relihiyon insakto. Mapakyas ra ka kung ingana ka manghuna-huna. Pero kung manghuna-huna ka ang akong kinabuhi, akong isubay sa unsay gisulti ni Lord, matingara ka. Nga sa diyang musunod ka unsay gisulti ni Lord, musunod po nimo ang tanan. Ako ning nahisgutan, tama? Pagsupak ni Adan, nagpinatyan ay ang mga hayop. Pagsunod ni Noah, nagkuyog ang mga hayop og nisunod niya.
Kung gusto kang musunod di mo ning kadaugan, musunod di mo ning mga pabor, musunod di mo ng kalipay, musunod ng kalinaw, musunod ng tinuod nga kahiluna, musunod ang tinuod nga gugma, musunod ang tinuod nga mga pangandoy kinabuhing magginukuray nag magsunod na nimo. Rumaragas ang pagpapala, hilaga, ano to, silangan, ano to? Kanluran. Sa timog, tanaw ka, nganong naa man, ibig sabihin, daghanang pagsulay, pero nganong naa diha ang mga pabor ni Lord. Maunay sekreto, kung musunod ragyog ka sa tingog sa Dios, makalikay kas dako kayong kawaladon sa umaabot. Do not stop praying like bagag nawong nga pagampo. Lord, Matthew 6:33, sigo kang idugang ra, please. Ayaw na nag-ampua. Buhata lang ang pag-priority ni Lord o pagkinabuhi sa iyang kabubuton, ang paghatag sa unsay imong gikinahanglan, iya na. Iya na gyud na. Ako mismo gitudluan ko ni Lord. Kay og kabubuton sa Ginoo, pwede ra man namong sagpaon na nga cancer. Stage 3, Jesus name. Boom! Pero lahi man po si Lord. Na may paagi po, nakalalaing paagi si Lord. And imong makita, wow, niabot gyud og last na ugma man no? Ngaki mo. 21 days na mo nang hilakon sa Ginoo, pangayoon sa Ginoo. Niingon na gani nga dili lang i-appeal tong usa tong vial nga tag 45,000 gingana. Ayaw lang to basta makimo ra jud siya, makimo ra jud siya. Basta makimo ra jud siya. Kay kada kimo i-appeal biya unta to, pero wala ra to. Basta makimo ra jud siya. And gipakita jud ni Lord nga siya ang Dios nga gialagaran ni Abraham. Samtang nagsimba si Abraham, ningon siyang God will provide. Og naghatag gayod si Lord. Sa atong kinabuhi mga igsuon, dili na nato problemahon ng maayo ba ning balatiana o dili makabayad ba kuani o dili ayo na siya ni siguna una na mahuman ba ning krisis o dili mulinog pabakhanig ka-20 nga 7.2 balik ang audit ka 100 ay na problemaha oy. Ang imong problemahon karon ang pag-priority ni Lord o ang pagbuhat sa unsay gisulti sa iyang mga pulong. Simple lang og testing makakita gyud ka. Ako ning siging gitestimony sa mga papa. Ngana kong wife siya. Kay ngayon ko niya balon, kay kog balon niya. Bisag ginakamay nga balon, ako dyan ang lainan kay after 15 years maguba na akong motor din. Palit akong motor. Or unsa pay plano ni Lord ana, pwede man po nagka Lord. Asan magugiyatan nimo? Asan magugiyatan nimo? Asan nagiyatan nimo? Nga naman dyan ang mga asawa. Sige ko yung hawa na, gitanom na nako, gitanom na nako. Pag mo ingon na gani kong gitanom na nako, okay na, maulian na iyang dagway. Nga naman, tested and proven na mo ang pamilyag na ami itanong mo balik dayon. Grabe kaayo si Lord. Munang bisan og ato ang kinabuhi, simple ra unsay kon. Og naa lang gisulti si Lord siyang pulong buhaton na nimo sigurado na na. Sigurado na gyud na. Niadto ko sa buol atong pagkaugma mo sugod na klase. Na silang Bernard dito, Russell, Mikmek. Nag-share ko nila unsay gipanghimo ni Lord. Ang uban pagani nga gibuhat ni Lord sa akong kinabuhi, wa pa nako nasugid sa akong asawa sa akong pamilya. Og ninyo, kinadaghanang gipanghimo si Lord nga grabe kaayo. Munang magkinaunsa ang kinabuhi, no? Madto ko sa buol, moingon na si Reverend Beck, very kapoy. Very kapoy. Sa pagkatinuod lang nindot ra kaayong kapoyon imong lawas. Pero ang imong huna-huna og kasing-kasing wala gikapoy kay nagpahulay ra sa Ginoo. Lord, ikaw ray bahala. Lord, okay ra gyud kay Lord. Sige ra kay na. Lipay kaayo, malinawon, malipayon og excited ka sumabot nga adlaw. Amen ba? So karon ni ana nato ning dakong kawaladon, ayaw paabutang mas maabot pang mas dakong kawaladon. Buhata og unsay gisulti ni Lord. Nimo pinagis pangayang mga pulong. Ayaw limbongi imong kagalingon. Amen. The greatest miracle nga atong makita sa kinabuhi is kanang nangawa. Inay-inay, anam-anam, nagpaingon ka sa kabag-uhan. Ano sig pangitag milagro kanang nasi montapad dakong milagro. Kay lisod kay nadadon sa Ginoo.
Pero naan na ron sa imong tapad, dako kay na nga milagro. Manindog tang tanan mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Atong awiton tong awit nga milagroso ka nga Dios. Tugyan nato sa mga kamot sa Dios. Ang atong kinabuhi. Ayon na to problema atong all these things shall be added. Ang imong problemahon, seek you first the kingdom of God and His righteousness. Maura na, kay ang all these things shall be added ka Lord ng trabaho dili imo. Ayaw pangagaw og trabaho ni Lord. Ang imong trabaho mo'y himoa igsoon. Bow your head. Let's bow our head. Let's close our eyes. Heavenly Father, thank you Lord sa mga mensahe mong gihatag karong gabi una. Salamat kaayo nga pinaagi ni adto nabuhi ang among mga pagtuo. Nabuhi ang among paghigugma kanimo. Unsa may among giagian sa kinabuhi, thank you. Nga bisan gamay wala to nakabawas sa imong paghigugma kanamo. O karon ania ang among mga kinabuhi. Ania ang kada usa o Dios. Nagatugyan kami sa among mga kaugalingon diha kanamo. Pinagi sa imong balang espiritu, makabaton kami kusog. Kadasig, ngayong imong mga pulong huptan namo kanunay, o ikinabuhi ang nakasulat ni ini. And the rest, ana, ikaw na'y bahala, O Lord. Dalaygon ka, O Diyos. Paminawa ang mga pag-ampo namo, ang mga pagdeklara namo. Pinaagi sa awit, O Diyos. Paminawa ang among pagdeklara. Paminawa ang among mga tuaw, ang among mga pag-ampo. Hallelujah. Ikaw ang Diyos. Gamhanan. Ikaw ang Diyos nag-iya sa tanan. Ikaw ang Diyos may naghatag sa maong sugo. Wa na may problemahon, musunod lamang kami. Awito na to ni sa imong mga kamot, O Diyos. Hallelujah. Kinabuhi tugyan ko, kayang higpit nga kaayuhan. Ikaw man Ginoo, walay laing pangalan, nga puno sa himaya o pagkabala. Baliko na to, ina si Lord sa imong mga kamot. Ibalik ko na to ni sa pag-awit. Sa man gusto nimo nga mabuhi mong gugma ni Lord, dunay milagro nga mahitabo sa imong mga kamot. Sa imong mga kamot, kinabuhi tugyan ko, kayang hingpit nga kaayuhan. Itugyan as Ginoo tanan, wala kay kagulan. Ang iyang pulong sa niagi nagingon paglipay. Itugyan na as Ginoo. Paglaom ni kinabuhi ko, usay tugyan ko ang tanan. Milagroso ka, milagroso ka, Diyos. Gamhanan, kung nagtuo kang gamhanan ng Diyos, ipataas ang imong mga kamot, isurrender ang tanan imong mga kasakit, isurrender ang tanan imong kagulanan. Itugyan niya tanan. One more time. Milagroso ka, milagroso ka, gamhanan ka, Jesus. Ning kinabuhi ko, sa mga kaaway na mo, Lord, ikaw ang makibatok, Lord. Sa mga kaaway ko, ikaw ang makibatok, Lord. Magagalinaw mo ang bintang ako,
paglaom ni kinabuhi ko. Usay tugian ko ang tanan ihatag nimo. Ipataas nato ang atong mga kamot. Ikaw ang Dios nga gamhanan ug milagroso sa among mga kinabuhi. Wala mi ni ani dire, wala mi nagtawag kanimo pagpangitag milagro. Because ang tanang milagro kada adlaw kita namo sa among kinabuhi. Milagro pa ni nga nakamata kami, nakaginawa, nakapamuhat, may kusog. Milagro nga makadungog, milagro makakita, milagro nga makasulti, daghan ang milagro. Milagroso ka. So wala mi ni ani aron magtuaw kanimong Lord tagay mig milagro kang milagro ipanghatag na nimo. But ni ami sa pagsimbag pagpasalamat kanimo. Nga walay dakong kawaladon ug walay dakong kakabus sa among umaabot. Tungod kay ikaw ang Dios nagapuno kanamong kanunay sa espirituano namong mga kakulang. Mao ang imong mga pulong. Lord, all these challenges nga ginaatubang namo karon sa tagsa-tagsa namo kapamilya, makaguliyang sulod sa among mga panimalay. Kining tanan mga temporaryo rani. Ang dili ni makapapukan sa among pagtuong na barugya sa bato kay ikaw mismo ay nagtukod niini. Salamat Lord gikan sa kabataan nga niya. Sa mga hamtong mga batanon, ang tanan o Dios walay mahimong kawaladon spiritually nga mahitabo sa among ugma. Salamat Lord bisan pa man sa among pagnagbulag-bulag ron kagabihon. Sa among pagbiyahe, sa paglakaw, sa pagpamauli, safety ang mga sakyanan. Safety Ginoo ang magmotor pamauli. Safety ang magsakyanan mo pauli. Safety Ginoo ang magbiyahe ugma. We pray Father God na sila nga mutong dito sa Ormoc Ginoo. Ilang dadon ang imong gamhanang minsay pinaagi sa awit. And thank you Lord nga dili sila ang mailhan kundi ikaw nga Dios tag-iya sa awit ug maigisgutan sa maong awit. Lord uban ni sila na walay mga babag kakulian. Salamat nga mauli silang malipayon, madaugon sa ilahang misyon nga ilang ihato dito. Thank you Lord ug mga adlawang balik mis among mga buloton, panarbaho. Salamat nga naa kay mga nindot nga sorpresa sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka o Diyos sa tibuok namong mga kinabuhi, sa among panagbulag-bulag. Baluno namo ang imong mga milagro. Baluno namo ang imong gugma nga walay paglubad. Baluno namo ang tinuod nga kalipay. Baluno namo ang tinuod nga kalinaw. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. Dawata ang among paghalad ning gabihuna o among langitnon nga amahan pinaagi ragyod sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang nagluwas kanamo. Kitang tanan magaingon. Amen.